Magluto po ako ng sinabawang isda, guys. Ayan gipatay na nako ang kayo kay luto na siya. Di ko gusto nga malata ang mga greens, mga green leaves ba. Ayan guys, isda na adiha na upat ka buok isda diha, duha ka ulo ug duha ka ikog. Magsabaw ta karon guys, gimingaw naman ko higop og sabaw oy. Bahala init diri no sa amoa. Nag-heatwave man diri sa mua, guys. Ayan, mga unata ninyo, guys. Luto na siya. Lami na siya pura buyag. Naidaghan mga kuan diha, mga gisagol na ko, tamatis, sibuyas, bombay. Unsa na siya? Basta daghan na ako gikuan diha mga unata oy kay bago pa siya kaluto. Kauna ta higop tag sabaw, guys. Kinsay gimingaw og sabaw dira. Ayan guys, mga unata guys, natay kanon. Medyo daghan-daghan atong kanon karon no. Gutom kayo guys, dala na ni pamahaw paniud to. Ayan ang ating isda. Ang ulo ni siya sa isda guys, nabungkag nabungkag sagdilang. Ulo na siya sa isda guys, natay luy adira, nay sili, nay tamatis, basta naay daghang mga kuan diha guys. Manghigop tag sabaw guys, lami kayo kay init pa bagong luto. Ug di atay leftover nga danggit nga buwad guys. Ayan. Tulo na kaadlaw na akong kinaon og bulad kay nag-craving ko og bulad. Yan ang ating sausawan nga vinegar. Mga unata guys, mga unta ninyo paniud to ni nako. Ayan, higop tag sabaw. Mga unta ninyo, pagkukan mo guys, magdugan tagkaon. Kuanin ako pamahaw paniud to panihapon charot bitaw. Joke lang, bahala init, nag-heatwave mi karon diri sa Sydney. Bisan man utom na mi karon, nag-heatwave gihapon ni. I think this is the hottest month of March daw. So mga unta ninyo guys, higop tag sabaw, bahala init no. Higop pag ko lang ta charot. Bahala init ang panahon, higop tag sabaw. Padyo makalabaw aning sabaw sa isda. Mga unta. Nag-pray na guys, wala ko nag-pray. Salamat ni Lord sa mga grasya nga gihatag niya kanako. Na makakaon ta og katulo ka upat sa usa ka adlaw. Ayan mga unta ninyo. Bulat na danggit. Dito gidyot. Kalamit naman jud. Kaon mo guys, kaon na kapukan. Salamat sa ulo. Init eh. Sarap. Ano ba yan guys? Wala ko ilaing gibutan kung salt. Asin lagi lang gibutan guys. Kay kabuhion mo magic sarap eh. Probiyag lami siya guys. Bisan asin rami mo hang timpla. Daghan man siya panakot. Butangan ako shallots, tamatis, luya. Sangig. Sarap. Kanta. Kumusta naman mo? Musa sa ninyo? Mingaw na ko ganun. Pinabukid ba nga kuan ba? Pinabukid ng mga sudan. Mingaw na ko. Nakapalit ko isda kahapon. Mahal ang isda dili guys, eh. Gusto ko mapalit ko kuan. Kanang pusit ba? Gusto ko mapalit ko pusit. Mahal man. Lapit na malubat. Paabda lang yung tao ni 8 minutes o 10 minutes. Nalubat na. Gusto ko magluto og adobong pusit. Mahal lang pusit at the moment kay dagko kayo. Unahan ko sa kanang medium size ng mga pusit ba? Medium or baby calamares. Init eh. Malubat ako. Hindi gutom. Tungkol kayo. Ako na mahaw. Ituyo na ako kayo. Gusto na ako i-save sa akin ito. Lami ako sa sabaw. As in. Palimot na ko. Mingaw na dito sa Pilipinas ba? Mingaw na ako sa Pilipinas ba? Gusto na akong muli. Mingaw na ako sa Pilipinas. Higop. Wala makadugang ko anikan on.
Pura biya kalami sa ako ang sabaw. Di paningot kong habay. Pura biya. Pura biya. Salamat Lord sa grasya. Tulog lagi ang sipon. Butangan na ko siya sili guys. Nagkadang takas bitaw ang sili. Ako siya gibutangan ng sili pero wala na ko itunga ang sili para dili halang. Ano siya paghalang-halang naman pero dili kayo halang. Para mawala iyang paan ba? Langsa. Sarap. Thank you Lord, thank you. Nakakaon na yung tinulang isda. Or sinabawang isda, no? Ganahan ko ani nga leaves. Choy Sam daw kunin siya. Choy Sam. Dili ni siya bok choy. Iksuon ni siya sa bok choy. Iyang pangalan Choy Sam. Diba? Tagasun siya nga dahon. Ang bok choy kaya dakuon man to no. Ang iyang stem. Dakuon. Ang bok choy. Pwede siya kaniwang. Kani nga diba? Gamay yun. Iyang kuan kay. Iyang kuan kaniba. Tagasun siya. Diya ulo. Isa musupsup og mata diha sa isda. Kabalo ko na ay musupsup diha og mata sa isda. Diya supsupan ninyo. Magdugang ko kan. Magdugang ko kanon. Yan guys, dugang ko kanon. Kay napatay isda. Napatay dahon-dahon diri mo. Ngani yang dahon guys na paron. Dapat kayang dahon. Lami kay ni siya basta tinula. Sarap. Dalang tulog sipon, dalang hingo sipon. Higop sa sabaw, dala po higop sipon. What? Wala ko sa iyang greens. Sulayin ninyo guys na greens na iyang dahon. Lami. It's called Choy Sam. Dami siya sa sabaw. Isda labi na. Kailangan ko sa bulat, kaya dili kayo iparat. Sabi. Busog lang guys. Paningot lang. Nindot ito natin kauban ba no? Nindot yung natin kauban ni kaon ba? Ako man permi isa eh. Ako lang permi mag-isa magkaon. Pwede biyag nakikop, nagikop sa baw. Mas lami ito no ang kalamunggay no? Mas lami ang kalamunggay. Di Paris. Wala man di kalamunggay dali ah. When I walked into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Busog na ta. Salamat kaayo guys inyong pagtanaw. Thank you. Keep healthy guys. Stay safe. God bless. Gusto lang ko magpasalamat sa kuang mga members nga naa pa sa kuang karon. Salamat sa inyong suporta. Thank you sa akong mga supporters nga pirmi mo tan-aw sa kuang mga premiere videos. Mo adto sa kuang mga live. Salamat kaayo.
God bless everyone. See you next time sa tuang kaon. You guys, thank you so much. Bye bye. Bye guys. Thank you for watching.